Muni ang black cardinal, red Congo, green cardinal. Ang Orlando, bagwapa kayang Orlando, puting dakuan. Good afternoon. Okay, dito na kami sa Duali ngayon. Dito kami sa flower farm ng pamangkin. Okay, dire lang sila sa gilid ng kalsada, going Tagum. Wapo tayong init dire oy. Nindot kay lang farm. Yan, wapo kay place nila dire oh. Wow, so beautiful. Yan. Ganda. Muna siya. Wow, kaganda-ganda jud oy. Muna siya ang dalan padulong Tagum. Yan. Wow, kaganda. So ganda. Sabi wala sila undang pagkagwapa pag ang mga kuano, mga Weibo vlog. Wow, grabe. Ikaw na sa imo bulak ning no? Wala ka oy, ay kay gwapa sa tagiya kasi yang husband nga very supportive sa kuan sa bulaklak na business. Dagan kaya. Oh my God, kagwapa sa aglo. Wow, so beautiful. Wapo pag kailang place diri tabdaplit sa kanal. Yang padulong Tagum dali ra kaayo. Malingki. Agianan ra gapo kayo ilang kuan dire pwesto. Maka-happy jud kaayo. Maka-happy jud siya. Magtanaw sa mga bulak nga mga gwapa kaayo. Yan. Gapaha ni Nineng ay. Dagana oy. Pindagana jud mga gwapa nga bulak. Na. Yan. Busy na ang kuno. Busy na ang mga busy na kaya mga nagdayo from Lungaog padulong sa Duali. Busy sila. Yan. Pili lang mo, day, mga inday. Pili lang. Nasa inyong magustuhan. Ayabi. Ano sa green cardinal? Wapa gitang cardinal, no? Yan ang gitang cardinal. Wapa gitang ito, no? Pila naman na? Berapa juga yang ngebulan? Ganda, so ganda yun. Ana apod mo fish? Tanawa lagi. Ano sa isulod diha? Kuy lang. Lako oy pila pud ka kuan, pila ka similya, pila ka buok ang sulod. Sulod ani sa katong nag-arkilaan 18,000. 18? Oo. Pila ka months ma-harvest? 45. 45 days? So dagko na yan ano? Ang loko ay. Bakura nagibutang mo sa man. Nya, kinsa pud nagakumpra? Ay mga buyer sila. Naanay permanente nga buyer, no? Ang ako dito kuy, dagko na daan ako may palit. Ay. Unsa man na inyong pangbaligya gyapon? Gyapon. Gani no, makatabang gid siya no. Dako kay tabang oy. Salig lang sa kuan. Wala gwapo jud ang ilang farm diri ba sa Duhali. Tanawa na ay flowers sila. Alaga pa sa Badyang oy. Yan napod sila yung mga pato. Di ba makalipay kaayo. Kagwapo puyo diri sa bukid no. Mas gwapo jud puyo ang bukid no. Kaysa syudad. May kuan gid siya, may kalinaw sa panghuna-huna. Makarelax. Tungod kay Saturday ron, so diri siya sa garden nila o sa fish pond. Ayan, saan siya? Saan yung pangalan? Aning fern. Kalain-lain ang klase sa bulak dire.
Grabe jud pagkadaghan sa ilang bulak. Ay, naana day sila glorious oh. Glorious song. Nindot kaayo. Imuha po ning fish pan diri neng. Ha? Ana sulod ni. Pagkasus, ako kayo isda. Ha? Mga tagkanto. Ah. Ang raglit sa mga ito. Oh, ilang rubber plant oh. Ludugan na sa rubber plant oh. Wapa jud kaayong rubber plant nila oh. Oh, linet nila oh. Oh, mga red Congo, wapa kaayo, red Congo. Busy ang mga ma'am. Wala pa ka-decide ni. Wala pa ka-decide ning mga ma'am sa ilang kwaon. Oh. Grabe kadaghan eh. Oh, di lang mga dagko o naga-enjoy oh, mga kabataan. Enjoy pod sila ba oh, di ba? Enjoy gid sila diri sa farm. Ay, kabalo mo, libre pa dyan ang painit diri oh. Nami free ice cream diri oy. Oh, yan. So yummy. Okay na? Ah, di ba? Ah, nami free. Tagaan may kin-kin ng ice cream, libre. Wapa kailang badyang dito eh. Ano yung view dito oh. May fish pan dito sa likod. Nakatanaw ka sa ilang fish pan dito Ken? Imo Ken dagko na imong fish. Dagko na. Dire na po sila yung fish pan. Ah, wala pa ni sulod doon. Wala pa ni sulod. May ano babe, iba ka buhok. Ang sarap siya. Kung isda to eh. Ay, may kay okay ra mo din ha. Tulo lang po sila. 10 kilos ang isa. 10 kilos? Isa. Hala. Ah, wala po siya kapakita no? Isa lang. Ay. Hala ka, uy. Yang kani dari kana dia doon. Oo, mga buwan. Ay. Tanaw ka dire. Tanaw ka dire. Okay, mana yung mga goldfish. Goldfish na diya. Yun o mga. Naroon goldfish. Naroon ilang goldfish o. Ay, goldfish. Ang katupod goldfish food. Yan. Di. Diri sa Duwali, daghan kayo ang nagakuan diri. Saan pa diri Naga-fish pan, ha? Kabuo ako. Diri. Hindi siya makita, no? Kilos. Magi Daghan pud kayo, wala kay sulod. kasos kay ng 300. Ang kilo? 300. Ano ang view diri? Diba Round view oh. Ito oh. Round view. Nabagit si og clouds. Na ay ang Sea of Clouds ya? Asa napit ang Sea of Clouds? Bra. Ha? Nada Sea of Clouds ya? Ano ko? Katawa na rin siya. Atong abangan na imong Sea of Clouds diri be. Bata nga kwan kayo, bibo kayo. Batang bibo. Bright boy. Ken. Indot inyong business na kay pareha mo ni Don hilig. Mas nindot man ko niya nga ako ko sa inyong kuan
parehas mo ba mag-enjoy. Mo lain man ko ng business nga kanang dili mo mag-enjoy. Oo. Diba samtang naga-improve mo sa inyong area, naga-enjoy man mo. Oo, di ba? Maka-get siya. Mas naay blessing kay parehas mo nag-enjoy. Manguli nami sa dili madugay ron, manguli nami. O nahanap po yung nag-abot nga buyer sa mga bulak-bulak. Welcome sa Q&A flower shop. Huli na sad sila, kami na pod manguli nami. So salamat sa tagiya sa Q&A na akong pag-umangkon. Bye-bye. Uli sa amin. Salamat, Neng. Don, ato sa amin, Don. Salamat. Ken. Bye-bye, Ken.